Patay ang usa ka pasahero sa jeep human gipusil sa riding in tandem suspect sa Piapi Boulevard sa Barangay 25-C Davao City kag ganinang buntag. Gilang biktima nga si Paul Ferraren. Sa inisyal nga investigasyon sa Santa Ana Police, misakay sa jeep ang biktima kauban iyang live-in partner ug inahan dihang atol sa traffic. Gitaparan sa riding in tandem suspects ang jeep kung asa naglingkod ang biktima ug didto na gipusil. Nakaiagom og tulo ka samad pinusilan sa lawas ang biktima. Gidala pa kini sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Sumala sa kapulisan, dunay record nga pagpangawat ang maong biktima. Personal grudge ang ginatanaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay. Amo nung kita na kung gisag yung mga kalaban na mga taan pero ang iyang kuan siya na siya mga involvement sa kuot, mga nguot no. Nya na kuan siya na gahapon po na siya gi kuan diha kanang gi kuutan nga mga babae.